Pag-ampo alang sa kaluwasan gikan sa mga katalagman. Amahan namong tanan, nagatuo ug nagasimba kami kanimo. Gipanalangin ko karon ang kaluwasan sa tanan dinhi sa kalibutan. Hinaot nga panalipdan mo kami gikan sa mga katalagman ug sa tanang kadaot. Hinaot usab ubanan mo kami kanunay, hilabi na atubangan sa mga hagit ug pagsulay. Palihog, panalipdi mi sa akong pamilya, lakip na sa akong mga higala ug ila usab pamilya. Panalipdi, Ginoo, ang matag usa kanamo ug ang matag pamilya sa kalibutan nga hinaot mahilayo sa tanang katalagman. Ipalayo usab sa mga mapahimuslanon nga buot mo abusar sa katawhan. Giampo ko nga unta mapitol na ang mga naghasig og kagubot ug kadaot dinhi sa kalibutan. Hinaot nga mabatunan namo ang imong pagpanalipod, hilabi na ang imong kadaugan gikan sa mga panulay ug gikan sa mga nagabuhat niini nga among isig katawo. Giampo ko ang imong hukom ug hustisya alang sa tanan. Panalipdi kami, Amahan, ug ikaw ra ang among kadangpan. Hikapa palihog ang mga opisyal nga mo'y hingtundan sa maong obligasyon sa pagpanalipod ug pagtabang sa mga katawhan, hilabi na sa panahon sa katalagman. Tagai sila og kahayag nga unta buhaton nila ang tama alang sa tanan, hilabi na sa mga biktima sa katalagman. Hinaot nga magmalinawon ang matag nasod sa kalibutan ug muhupa na ang kagubot gikan sa matag pamilya ngadto sa kinatibuk-an katilingban. Gihandom ko ang imong kahayag, ang imong kalinaw, ang imong kaangayan ug hustisya alang sa tanan. Daghang salamat. Dungga ang among pag-ampo. Amen.